Ang pagtinabangay sa mga tumutuo. Gawa Kapitulo 4 versikulo 32 hanggang 37. Ang tanang tumutuo nagkahiusa sa panghuna-huna og sa pagbati. Ang matag-o sa kanila wala mo angkon nga ang iyang mga butang iya lamang gayod, kondili alang sa tanan. Padayon ang paghimo sa mga apostoles sa mga kahibulungang butang sa pagpamatuod nga si Ginoong Hesus na banhaw gayod. Ug dako gayod ang tabang sa Dios sa tanang mga tumutuo. Walay o sa kanila nga nakulangan sa ilang kinahanglanon tungod kay may mga tumutuo nga na maligya sa ilang mga yuta ug mga balay, ug gihatag nila ang halin sa mga apostoles. Ug gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa matag o sa sumala sa iyang gikinahanglan. Mauusab kini ang gihimo ni Jose nga taga Cyprus. Hudyo siya nga gikan sa kaliwat ni Levi. Gitawag siya sa mga apostoles ug Barnabas, nga ang buot ipasabot, magdadasig. Gibaligya ni Jose ang iyang yuta ug gihatag niya ang halin sa mga apostoles.